Sa camera, sa mic, sa screen nga nagdanag. Di lang para views, para sa ngalan ni Kristo. Sa kalibutan nga puno sa kasaba, dagang istorya, dahang drama, pero naami tuyo, klaro o pinuod. Ipakita si Jesus sa matag sulod. Dili para sa fame, dili para sa ngalan, kundi para sa kahayag nga moabot sa tanan. Kami ang mga vlogger para sa Ginoo, sa video, sa kanta, sa pulong nga klaro. Bisan unsa nga platform gamiton na mo, kay ang mensahe gugma gikan kang Kristo. Yeah, click, share ug subscribe, dili lang trip kung ang kasing-kasing limpyo ang mensahe legit. Sa timeline, comment, bisan hate mo sulod, pero gugma gihapon na mong ito bagong pulod. Dili mi perfecto, sayo pud mi usahay, pero ang Diyos na mo buhi, dili gyud mi biya. Kung ang kalibutan fake, kami magpabilin tinuod kay si Kristo among sentro, maura gyud. Kami ang mga vlogger para sa Ginoo, sa video, sa kanta, sa pulong nga klaro. Bisan unsa nga platform gamiton na mo, kay ang mensahe gugma gikan kang Yesua. Kung ang screen papalong, ikaw ra gihapon among tumong. Dili lang online, apan sa tibok kinabuhi na mo. Kami ang mga vlogger, dili para sa kami, kundi para sa Diyos nga namatay ug nabanaw. Di asa